Usap ko ako ang lulo ko doy nga tuga-tuga og pagama og upulok handa na nga building dayon manuman balbagon naman pod. Kaya nga po kanya mga talsan niyo ay magamit pa man ni pang ila ko ning ilahi ni diri. Kabantay katong 16 katong ikat nga lain man kay kananan mo pre. Sakat pasta mo. Guwapong tao. Chicks ko. Pamiti ko chicks na pre. Kaya ko bilib. Ay, salamat kay. Salamat. Pre. Kana yung pagka 6 boy. Bilibig ko. Unsa may dago ni mo pre? Wala. Kuha ng Diyod na apel ko sa mga babae ba. Tingnan ko. Kuha nila makikita na ko. Ibog dahil. Takot ako text lang yun. Ako pre. Naabot lang ko anong idaraw. Huwag pa ko katilang bayi pre. Pagkaluyan mo. Pre. Mana problema ko anak. Yun ang ko ano. Ambot, di man punta ko. Paminaw ba? O problema ka sa chicks atos balay. Pagdala og manok, ug ka ng sunoy og ka ng bay. Wa ka po ugis na tudluan tingin kung saon pag pang chicks sa mga discarding mga marino ba. Ako gali pre. Kung motodlo ka. Ayaw ko kayo. Gidungoy na mo ang manok dito. Pre, bag-ora yung gidungoy. Nakurot na yung manok pre. Kaon ko gisag gidongoy. Ako pre tudluan. Tudluan ka na og mga pattern sa chicks pre. Ana ra. Ana ra ba chicks ba? Kay magamit ko kini mga talsan ni pangbutang sa pathway kini. Ani. Butang ni sa CR ni. Bale kita ng luto. Dali kay dato na tayo. Kapatubod og bulok handa na nga building. Balbagon raman po dayon. Ilahi na siya kay magamit pa muna gud. Tutukan ko sa mo tinuod na. Pwede ko sa chicks. Pwede po ko sa boy. Pati sa ko sa apon. Oy, yawa. Binuang pre. Matay. Lain naman ni mo dahil mahubog pre. Gunanig ko. Pilon, mapunta ni mo. Salahis ko pre. Salahis. Mo tukar gid ako ang pagkabadong. O kanang makainom-inom ko. Ay, di na maayo pre. Unya ha. Ayaw. Binuang pre. Ayaw. Lagi. Dili binuan. Kung sa laki biya ta pre. Ayaw. Kabalayo na pre. Ayaw pre. Sa apple pre. Ayaw pre. Matay pre. Binuang. Naglibog naman ko anin. Tagka. Pwede lagi ko. Double purpose ni. Pwede boy. Pwede chicks. Tay pre. Nomdom ko ang Iber. Makapangutaan ako ni sa mga kay mo ani nila. Lamit man po ng buangan. Mahal na ba po gasto kayo pre. Himo nila ang legends yun ba? Ikaw karaan na yun daw manimo may pre. Wala naman trasubay sa dalan pre. Nara dili oh, ubog na kita ni ali. Naday tas maos ng ganala. Harat. Ubog na kita. Matay pre ba? Kada ko pumunta na ba sa maday ni himo nila ani limo na pre. Kani siya red roast. Pulang ang kabayo. Gikan siya sa yang ingredients. Rice wine. Right. O nang makahubog. Mubabag ang rice sa imong Tinuod bago na pre. Largo sa imong tiyan. Mubalik sa utok. Ug dili na kabalong kontrol. Hubog. Tinuod bago na akong na kuanan kamanting mali pre kamanting kahoy ba Rice wine. Rice wine. Nababasa mo na memory sa iyang ingredients. Basaha o. Rice. Dayon San Miguel. Oh, San Miguel. Rice San Miguel. si San Miguel pre mo dagay na nagtanong sa rice pre Murag maingon-ingon siguro. Wa kay ko katugkad aning usay mga kwan. matay ka nang ako got man kag rice pre kainomdom ka na sa una pre basag ka sa pobre lang miron pre pero dako kay gimig basakan sa una ibut-butan naman po kuno ni alagi pre pero sa kadako sa mong basakan inig herbicide pre inig ani wa gid ni ma himo bisag usa ka sako Nganom di ay pre. Puso kadako gid sa basakan di ay. ini manggong maya pre tinting daghana dito sa mo ang yun maya kanang bisag isag ihapon nimo nang humay pre mao gyud po nakadaghana ng maya pre
Grabing daghan ang maya. Pagkatulbungag ihi ni mo, pre. So magay ka na imong maya, pre. Dito. Gamay ra man noon, pre, pero agi sa kadaghan sa maya. Di gyud mo kitang humay. Ah, Wala na imong kabot-bot ko, pre. Ang mabot-bot manggaling ka. kwa, di ni bot pre. Wa tinuod gyud ako, pre, taga-baybay yung pugko. Oh, Taga-baybay yung pre. Silingan kay na mo dagat. kabalo ka na, pre. Kay Baybay ko. nagkantunog ko sa inyo ah. Mo ba na? Pero wa kita kita dito sa mong isda, pre nga. Grabe ka dagan gyud. Kana. Isda is mo agyod. Dali, usa ri kadaghanan na isda da na yung bye-bye. Pag hinambog man nimo na. Kana kung isda sa mo asa bye-bye pre nga. Di makita ng dagat. Usa pa na mo makita og kanang imong ukayon ng isda. Usa pa makita ng dagat.